naman di kahoy. Ay, asa mo si Chloe kaya itong subuon? Chloe! Ito mo naman. Na, nagproblema ba itong tawag man? Pagpalit sa dito kahoy ka. Dili ko maoy. Una lang perme. Kabugot ra ng kahoy si Papa na pod. Sige lang, Chloe. Ato na kaw. Sa matulungan ka ron, may kahoy diha. Kunang permisi koon. Chloe, sige lang Chloe. Ulay, didin. Si Papa na pod. Kulang permisi koon. Reklamo na ka, Chloe? Pagkaroon dito ha? Alangan. Sige Chloe. Ako na lang perme. Ito mo subuon. Ito naman among anak. Ha? Ato na kaw. Sige ma, ito na ko. Buka ni mama, uy. Kulang permiso goon. Sige lang, Chloe. Ulay, ready na po. Okay, sige lang, Chloe. Kulang permiso goon. Oh, ayos yan, te. Ayan, te. Ante, bukan yan, te. Dugay, gawas. Karon ako may naikan, ante. Lagot na ba ko? Ayo. Ante, guwapa, gawas sa diya. Oh my God! Wow! Ano po ning batao nga, sabaan kaayo? Basta, mura man kag sirang plaka day, uy, saba kayo. Si ayo-ayo, balik-balik ayo-ayo. Nakaduwag naman good ko day. Asam day ka? Nga na, tidugay na kay ka mo gawas. Dalo ko naglagot ko na. Imo haday. Unsa man day mo haday? Kanang, balita kong kahoy ang tibi. Kahoy ra man day mo wag, saba kay ka oh. Nara. Lamat, ante, ah. Be bayad. Tunad to ka. Sa manente. Gagmaya po daw ni uy. Liwat ni sa mo wa. Pangit kayo. Dili man ni makaluto ante. Kagagmay ra ni. Liwat man ni sa kuha. Perting gagmay. Day. Wa nay lain day. Kana na available na ako diri day. Pati liwata jud nimo. Perting pangita jud. Sabi ka gagmay. Liwat siya ha. Bukay. Yung baligya, liwat siya ha. Ngit kayo eh. Nireklamo na ka day. Ibalik na diri be. Kamu kayo estudyante. Sige ante, ante na konti. Ito yung kahoy niyan kayo eh. Yung maya. Liwat na siya ha. Sabi niya. Pangit ka mo kayo. Dili, gini maluto ang bugas ani ante. Ikaw din ang lutuon pa. Nga pag di ba kang matay. Man, wala ko ba? Unsa man imong tahoy Chloe? Oy, hindi naman ni makaluto. Liwat mo na sa imuha. Oy, katiniwango pud ani oy. Agoy, pastilan di bataan ni. Wa ka nagpalit ani ba? Saldi, manggutay na ma. Kana daw lang available. Kasunod ha, kay nga na yung hatag, hindi ka mo palit ha. Saan man na to pagluto ana? Nga, ayot mong kiyo, may pig kaayo. Siyente atong lutuon. Kami si mama. Kung naman ni kasabaan. Sila ba din ako nga. Kasala man ang yante. Siya mo nagataga na. Panidyo ang tihan eh. Suko na dito ko niya ba? Gabi man, saan man na to? Siyente na lang atong lutuon. What? Tawa ko yung sugdod Chloe me.